Badi, nita biya badi nya. Upa ka na man dira badi. Wala pa lagi badi. Parang sakit na gid kini akong tiyan badi. Gutom pa kayo badi. Lah. Lah. Ayay, lami sa kini butong ay. Kani makakawat na kita ni badi. Kani tawo gyud. Dali dira badi. Lah. Ang lami. Kani badi gutom na gid kayo. Lagi nya lami kini butong karon. Okay, badi, badi. Sakit ang iya ni badi sa. Grabe lami ah. Puyan kinabuhi oy. Kani akong mga kalubihan puro mangyapon. Daot, wa man katubo. Balid ako ro ninyo. Og susiha kay ako to'y pang-kupra sa kaugma. Sige boss, wala na bay. Ana bay. Ako kapuya ning busi si panugo, pero sige lang kay ibuhos man gid na. Ay bay, sige na to. Ari-ari bay, nasakpan na gid nato mga watay butong. Lagi bay. Sa kadugay na tong ari-ari diri karon pa taon na to nasakpan bay. Bay no. Matay, taasam na aning lubiya di ay. May basig maabtan taron ani badi. Katay kulbaan ko na. Ay bay, taasam diri lubiya bay sa. Makita na taron sa iya bay. Matagak ta ani nya, mapriso pa gyud ta. Lupi gyud to ani bay. Saon man ta ni badi nga uhaw pa kay nya, gutom pa kayo. Nya ni ana biya ka biya nga mo change oil ta. Gi sawa badi. At gipo ni po badi. Hoy, unsa man na? Oh, unsa man? Oh. Patay na, nitigya, nitigya kamo ding mga buanga mo ha. Karon lang. Unoy gutomon lalim ba? Karon manaog sa ko ha. Yahat sa ani. Unya, kinsa may isog niya dira? Nya, taman. Padula lang. Badi gagmaya ani nila badi. Matay badi. Sarang ni kakuan ako badi. Kanang dawata badi. Ya, expiring gid mo. Oh, what's up? Bus, bus, nakita na namo nangawat sa lubi dito. Ano man mo? Ano man mo? Ano man mo? Kuan bus, ah kanang kuan bus na dito nangawat, taksakpa na ginamo sa kadugay namong adto bus, nakita na ginamo ang nangawat sa imong butong. Gipari lagi mi bus kay gara kay dito bus. Ah grabe. Ah. Lagi bus isog kuno kay sila bus, dagko kuno sila glawas. Isog di sila. Nata, ato na to. Tana. Isog lagi sila ha? Nangawat sila. Na dito bus. Tao na. Oo, niingon padagko na kuno sila glawas. Panitan ko na sila. Ay. Dara bus, ay dara ay now. Dara. Dara gid bus. Dugaya sa tayo, dugaya gid. Oh, may badi pati mapagkadugaya badi. Dagko ka naglawas no? Wow. Walang ka badi. Bus, bus, mo na pinabus gid na. Sila. Dagko na naglawas. Mga kuyang anak mga daot kay na sila. Oy. Nagsiga ang mata na nila kinawat butong na ako. Mao ginabos. Pagkainuti na ni isog na sila. Mao gyud na lagi na bus. Ay badi mo na ilanggahin. Oh, dara yung buto ko. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Ay! Go. Puka-puya ning buti si panugo. Oh. Ang grabe na niya. Unsaon man tani bay nga. Uhaw kaayo, gutom pa kaayo niya. Ay, ay nga ba? Kamo ding mga buanga mo ha. Karon lang.